Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. A cup of healthy goodness straight from the heart brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Banyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang umpay. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Okay na ka? Nawasan na ka? Unsa yung nahitabo na ako kagabi? Ubugay ka? Gawas na. Unsa ba akong gibuhat? Labihan mong case na ko. Unsa? Siya ro, huwag yung kinanumduman. Kung siya magipabuhat na ko pagkakita ni mo si mong uyab nga may laing kuyog ka uyab. Nahibaw ko. Gihangyo ka nga magpakaaron ingnon nga uyab na ako. Kaya para pasuya si mong uyab. Excuse me. Ex ko na siya. Apan, may feelings kagyapo niya. Maong nasakitan kasi mo nakita nila. Sandro. Ikalay gibuhangan na imong gibati, ma'am. Mo day nga kontra minimong mga lalaki. Tungod ay sa imong nagian nga sakit sa imong uyab. Ngano man taong iangin man minimo? Unsa? Dili taon parehas na ng laki mamoy. Parihas ra mo kamong tanan. Apel si daddy nimo. Unsa? Lalaki masab siya, di ba? Nagbiduang day imong amahan sa imong inahan. Ayaw i-apil-apil si daddy, ha? Oh. Ingon manggug kang parehas naming tanan. Lahi si daddy. Love kanya si mami. Bisan beauty na galit si daddy sa pila ka tuig kung man mamatay si mami, wag na siya magminyo og lain. So? See? Di lagi parehas ang mga lalaki. Ubay-ubay pa ming sama ni daddy nimo. Unsa? You mean, Buutan ko. Samang daddy nimo. wow! Ikaw na tingali na hipaw, anak. Nganong di man ko nimo suwayan? Aron ikaduha kang mebaw. Unsa? Ato to ipadayon ang drama gabi nga manag-uyab ta. Tinudun lang nato to. Kimurag kikanahan ako ato da. Sweet man day kang himuong girlfriend. Oh. Sagpa mo kukunin mo. Karon pa ko mahinumdum sa tanan. Nagpahimus kas imong papel kagabi. Nagsige kag hawk sa kong o sa kong aping. Di ba? Og di ba gipasidan anta ka nga ayaw pagpahimus? Ako rin nagpahimus. Hasta masab ka. So? Pero tim sige mo nakabaiid na ko gabi oy. Mas nagpahimus pa ka nako. May magali kong nikisi mo kay si mong og aping na ko nikisi mo. Ikaw gyud. Gihagkan ko nimo sa lips. Unsa? Ay patagagsulti, ha? Na. Bisag pagkutanong pa rin mo ito mong ex-boyfriend nga ang bugiro. Natiurok mo ganito, pag-kiss mo na ako sa lips. Unsa? Pero timparayag ni mo na ako gabi. Sige lang kagunits kong bukton. Unya, sige pang hawak. Animal, ayaw pa sobrahi ang istorya, oy. Sobra ba, oy? Ingon pa mga ganitong Morgan nga nagkasweet na kuno ka. Di ka man kuno ingon ana sa dito niya. Di ka gani kuno mong kamaong parayag niya. Yan, ingon pa ka nga ang kasweet sa tao magdepende sa kasweet ang iyang partner. Ipaibog mo si Sandro nga sweet ko nimo. Nalahir ako atong Morgan. Unya, kisa sa kana ko sa lips. Pag ingon nimo nga, let's go, baby. Unsa, baby? Limot ka. Nga dihang nagsabot ta nga magpakaroon ingnon tang uyab ta. Ingon man ka nga baby ang atong sampitay sa usa. Oh. Na, ninumdum na ka. Ha? Baby? Oh. Bastos ka? Nganong ipaduol magyud nimo sa akong naong ang imong naong kung magsulti ka nga halos pura na ko nimo kagkan, ha? Bastos ka? Piday. Ikaw ba? May man lang kay ikaw eh. Unsa? May magaling ning ako kay paduol lang sa kong naong, diya sa imong naong. Pero ikaw, kung mo ay maka lips to lips na ako,
Balik-balik kag yun mong tsula nga akong lips. Murag giganahan yung kag balik-balik og kiss akong lips. Pero ako kay muhawak ni mo, masuko ka. Ah! Ka-unfair sab ni mo, good. Animal ka! Ay! Animal ka! Animal ka! Usa! Tanaw, day! Talk lang! Don't hit Sandro! Kaya nakapahimos ka sa bayan niya, day! Yaya! O mahal, mukhang matamlay ka. Ano bang nangyari? Sakit ng likod ko at saka balikat ko eh. Siguro sa trabaho to. Dami kasing ginagawa eh. Bakit hindi mo sinabi agad? Said liniment lang ang katapat niyan, mahal. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang Side Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, i-haplos ang Side Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Ay, salamat mahal. Buti na lang nandyan ka palagi. Laking ginhawa talaga. Salamat sa Side Liniment Oil. Wala yun, mahal. Gusto ko na okay ka palagi. Sige, pahinga ka na. Side Liniment Oil, a quality product of Side Marketing. Tuan ang animal, Yaya. Oh, yes. He's go home with many scratches on his face. Pinisay ayaya, bi, kay digid masabot imong iningles. Aw, di day masabot. Anahala. Nauli intaon si Don Sandro sa ila nga daghan kinaurasan sa naong tungod nimo. Oh. Grabe naman sad ka, day. You're over now, ha? Unsa man tayo sa ni Sandro nimo? What's his fault? Nga imo man siyang gidumog. Unsa? Naglisod na kag unsa in English sa gidumog. Ingnan kang pinisay iya i-translate pagid kunuhay, kapuya nimo. Lisod-lisod ka lang gusto imong kaugalingon, Yaya. You dom, sir. Oh, him di ay. What I mean is, angay ka untang magpasalamat kang Sandro. Kay nagamit nimo siya og pasuya sa imong ex, nga si Morgan. Pero unsa man gibuhat, uy? Nagbaon-taon to mga kamras nga gikan nimo. Unya kapila pag yung taon nimo sagpa. Yaya. Naniid raman ko ninyo ba? Naminaw ra ko sa inyong kipanagsultihan. Oh, you should be thankful nga dili mapahimuslanon si Sandro. Kay og sama pa si Sandro sa imong mga uyab kaniadto nga mga mapahimuslanon, aw buak ang pakwa nimo gabi eh. Unsa, Yaya? Sa kahubog nimo gabi, kung lain pang lalaki ang kuyog nimo, iuli ka kaugbay? Oy, i-check-in ka na, oy! Unya, pahimuslan! Pero, ang ingon ni Sandro, ikaw pa ang nagpahimus niya gabi. Gigamit ko nun nimo siya. Oh, Yaya Sally! Nanghang man akong naong sa kuko ni Charmin. Kahit sa kukong bayhana da. Baldita gud. Siya pa gitabangan. Gikambras manuon ko. Oh. Ay, sige guliat. Nay! Unsa naman taon tani dong, abang taon ko di mo tawagi. Unsa man, magbuntag lang yung ko ani, ha? Ha? Gabuntag taon ko diri. Unsa man akong buhato taon, nga dadakpan mo kong mami ni mo, niya taon ko, nagtago-tago taon ko pagtawag ni mo. Sumangi lang ko nga, nag-CR ko. Sakpan yung tani ni mo daw kay ba? Sibat dia, paulit diri sa bahay. Unsa na ko pauli, nga kikuha mo mami ni mo yawi sa auto? Aw sibat dia, nga di magdas kong auto. O unsa? Ari ako pagdali noy. Pangitag paagi magkasibat ka diha. Pagtaksi lang. O pagkapit o gitambal na akong naong, hapdos piring agis kinaurasan. Usa? Kisa man nagkauras ni mo dong? Ha? Si De Charme di nagkauras ni mo? Uy, nga nung kauras pa tao ni mo? Kaswiti mo niyo gabi, ha? Naguli tayo pamanggal mo sa inyong bukton? Nga karong kauras nun ka, doon sa dro? Aha! Ah! Sakpan ka na, Gulya! Ah, madam! Ha! Pinahinay-hinay pa kunuhay ka sa imong tingog. Pin mo ayong pagkasagap sa akong dunggan ang tanan mong gipanulti. Si Sandro na? Be, ambi na sa ipon. Ay, madam. Hello? Hello, Sandro? Aleche! Buset! Ayaw taong ilabay cellphone taon doon Sandro, madam, ha? Mahalon ba yung taon, ha? Oh, husto.
ang cellphone kini sa akong anak. Nganong naa kini nimo ha? Gulyat? Madam, Ug kinsay buot nimong ipasabot sa imong gisulti nga gikauras ang akong anak nga ug sweet kayo sila gabi eh. Kinsa Gulyat? utong lang yun, Gulyat. Utong na lang. Nasakpan si Gulyat ni Mami nga nanawag din ako. Abdo sa labas ko na. Sabkit tambal ako ani. May punta do kung niya si Yaya Oring. Matitig tambal sa mga pangos kaniadto kung madagma ko. Tambalan na niya dahon-dahon. Kung bili dahon sa kamunggay, mayana. Sandro! You! Are you there? Can I come in? Oh, si Yaya Sile. Kadiyot lang, Yaya Sile. Oh my gosh. I am really sorry for what the Charmin did to you, Sandro, ha, Sandro? You have tiny wounds on your face. Yaya Sile. Here, let's cure it. May dakang tambal, Yaya Sile. Ihapdos naman yung samad-samad kong naong. Niapagas kong bukton, oh. Oh, yes. I brought something to cure you. Ha? May dakang itambal ako? Asa man? Bright nito, hanadak, sabot man. Wait. I put it here inside my bra. Because I just luxy it from the plant. Luxy it from the plant of our neighbor here. Oh. Okay. With my bra. Oops, charan! Oh, dahon sa kamunggay? Yes! Moringa. And this? Mayana. Oh, sorry. I can translate it in English. But wow, huh? I was amazed. You know all these plants? Kay nainumdum ko. Mausap na ang itambal ni Yaya Auring nako sa gamay pakukon, madagma ko. What? You have a Yaya, Sandro? Oh. You're rich! Ha? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, okay tagal ko